Alang sa History of Hope, ania ang kasaysayan ni Angel Cabit, 19 anyos, lumulupyo sa Compostela, Davao de Oro. Atong sayron ang iyang sugilanon ug iyang kasaysayan. Kauban ni Kapaglaom Dunabil Espinosa. Dunabil, pasok! Ang libro sa Pilipos 4:6 nag-ingon, ayaw kamo pagkabalakas sa bisan unsa nga mga butang, hinunua nga ang tanang butang itugyan lamang sa Dios, pinaagi sa pagampo ug pagpangamuyo uban ang pagpasalamat. Karon mga kapaglaom atong sayron kining usa ka sugilanon diin ato kining mapanaminan taliwala sa mga pagsulay nga iyang natagamtaman sulod sa iyang panimalay. Ako dahil si Angel Jane Caban, 19 years old, nagpuyos sa Compostela Valley Province ug ako na member sa Compostela SDA Church. Ako dahil usa ka bunga sa rape. Nagmuntis akong mama sa ako 11 years old. So karon murag dili jud ko niya tanggap nga itakwil jud ko niya nga ginadinay ko niya sa mga kaning amiga niya, ginabasol ko niya sa mga nahitabo sa iya nga kanang mga words nga istorya sa kuha. Siya mismo nagdaot sa kuha, siya mismo kanang down sa kuha. Pero despite sa mga nahitabo sa kuha, bless gihapon ko kay daghan ga mga tawo nga daghan jud nga mo pataas sa kuha nga tagaan jud ko nila courage ug kaning tama lang nga kaning kuan nga para makaangat pug ko. Pero sakit sa akong buot nga akong mama ingana sa kuha nga anak sad ko niya, pero ako murag ako iyang ginabasol sa mga kaning malas nga nahitabo sa iya ha. Dili siya moangkon sa ako, wala siya di siya gagwit sa akong birthday, wala gina siya ga kaning nay mga tanan sa iya mga friends unsa ko niya ingnon lang ko niya ambot kinsa man na or kaning ampon or kaning kuan na siya sa silingan, uy naabot lang diri, murag sakit jud sa kuha sa ko nga part. So kaning sa ako murag ako nga pagkaano nagrebelde ko, murag wala jud ko na layo jud kay ko sa Ginoo ato nga time grade mga high school ko ato mga grade 7 to 9 layo jud ko, dili ko gasimba, kusog kay ko mamalikas kaning gabarkada ko bisag asa lang ko moabot mag aglaag lang para lang malingaw, dili lang makauli sa balay. Ato nga time sa camp wala ko gatuo nga kaning maano ko ma-SDA ko kay nag-ingon lang pud sa kung una ato nga kuan lang laag lang jud kay camping lagi lingaw. Nagkadugay sa camping sa camp evangelistic camp na kahuna-huna ko nga dili man tama nga kaning ingani lang ko permanente, wala koy future ani, plan na akong edad para maging ani gihapon nga kaning paning rebelde gihapon nga pagkatao nga pila na akong edad nga mo ano na lang kog 20 tungtong na lang kog 20 pero wala gyapon ko inaabot sa akong kinabuhi. So mo to kung gihunahon na kaning magsimba akong igagaw nga kasi nako nga kaning side sa akong mama kasi SDA siya nga born SDA, gasimba siya sa SDA. Ubanon ko niya, gina-encourage ko niya nga ate simba ta diri asa mo simbahan. So muuban ko dito sa iya ha sa kadugay na kong sisimba dito ako nahuna-hunaan nga what if mo paduol jud ko kay Jesus, what if nga ganing mobalik ko sa iya nga dito adjud ko na bilong. So nahunaan ako nagpa-Bible study ko dito ako nga dito nahuna-hunaan ako nga kaning mali tanan akong gibuhat, mali tanan akong nabuhat. Sumuot to nagpabautismo ko nya paghiman dili lalim nga magpabautismo nga sa inyong pamilya nga ako lang ang SDA, Catholic tanan sila mama, Catholic mi tanan. So dito sa balay, ako la SDA, maglisod jud kog kaning murag kaning ano sa akong kinampo dito kay. Dito sa balay, puros ang sudan, puros jud bawal. Dili jud ko murag lisod sa kuha para nagpabautismo nga magbag-o jud. So mao to nagampo ko sa Ginoo nga. Lord kaning unsaon ko man lisod kaayo magbag-o. Yan timing ato nga nangutan ako kay Pastor Arellano nga kaning abot sa SPAC, niyon siya sa ako nga sige tabangan ka namo padto sa SPAC. Pila ka adlaw abi na ko ganing wala na to, nalimtan na to kay wala naman koy contact ni si Pastor Arellano. Pero pila ka adlaw na tawag si
Ni tawag si Pastor Felix sa ako, ingon siya nga, Jel, kaning andaman na imong mga sanina dira kay mo adto ta sa SPAC, sunod si Mana. Sumurag na kaingon jud ko nga, kaning grabe jud na ako ka-bless kay daghan bisag unsa ka ako sa sala lagi unsa nako kaning bisag unsa kong gipangbuhat sa akong kinabuhi kay magbuhat jud ugoy si God para lang mobalik ka sa iyaha or ano. So mo nga time na abot ko diri sa SPAC, mibalik ko sa iyaha murag diri na feel na ko ang presence ni God kay every day or every hour jud nga or kaning kuan kay magampo, mag-devotional, mag-worship. So ako lang maingon sa kaning mga kabatan-onan karon diha ano, kung unsa may inyuhang kaning na sinati karon o unsay may mga kaning mga pagsubok na inyong mga gipagdaanan karon, pray lang pray lang kay God kay tagaan jud mo niya way or kanang clue unsa asa mo padulong kay dili gid mo pabayaan ni God bisag unsa mo kasala. Ang mga pagsulay sa atong kinabuhi dili gayod makatugbang sa kadako sa gugma sa Dios kanato ug kini nagpamatuod nga ato lamang itugyan kaniya ang tanan ug kita makatagamtam ni anang grasya, kalipay ug panalangin nga atong gihandom taliwala sa mga babag ni ining kalibutana. Kini si Donabel Espinosa alang sa atong Story of Hope hangtod sa sunod nga higayon.